karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balag Tigi. Ana, gibutang ko na si Laura ibabaw sa altar. Maayo na siyang pagkahimutang ibabaw sa lapad nga bato ug gituyukan na siya sa mga kandila ug gipatun-an siya sa duha ko ka mga mahal sa kinabuhi nga wa nay mga gininhawa ug sa ilang atubangan mao ang ribulto sa akong mahal nga Ginoo nga si Lucifer. Matuma na gayod ang akong mga gipangandoy. Matuma na! Akong haring Lucifer! Niya si Laura! Ang akong ihalad kanimo aron buhion mo ang akong anak ug asawa! Ug ihalad ko sa kanimo ang akong kalag! Ominim! Hiritirihina katura ilabo signo heroe. Dito kaso tungkol sa kadakos na kayo nga nagalis sa mga gyan. Kadakong kayo ini! Ang mga kandilang nangalanay mo gidaot ini! Huwag doon na si Lus-Lus na Nadia! Kinahanglan magkasot na dahil iwasay. Panyasama na ito daw! Tubig! Sa piyagan itong tubig daw! Sige! Ato sa piyagan tubig! Ano mapaw! Apan! O saan ito magkong tubig? Nga, asidik pa ng tubig din napita sa ato din mo tangan dong! Ginoo! Saan ba ngayon? Lord! Lord! Ang naong din mo Lord! Ablihin ni puntahan Lord! Ay! Ablihin kayo Lord! Ngayon gilanit ni mo na yung sundang do. Ibalik sa mo butang ang pusil sa mong kilit. Kisa may sundagon do. Ang kayo! Tigbasin mong kayo daw! Hala! At topay ko si Dong James tubig! Mag-usap na siya diya! Mula mo yung ikapagkapa niya ang sundang! Murag lahira! Hala daw, imo mang-iuman ang sundang sa tubig daw! Isutan ko ang tubig din nila. Kung doon na may asilo, huwag malanay ang sundan. Hala! Huwag mag-aso ang tubig din napitan ay. Nga sa ato pa! Di magkapaso ng tubigan din eh! Sige Dong James, Sapyag ang tubig ang kayo daw! Sapyag ang tubig ang kayo! Sige! Iwasay, sige. Sige! Unya, pamatay ka po! Liya ko ka. Maggamit ko kinis pagkaw sa tubig. Ngika ikaw, maayod na! Doon na sila kay ikaw! Ako! May gamitin ko yun eh! Wag ko tumaga! Naho ko may gamitin ni da! Wilimay mo, di ko magkatabang yun eh! Kinilang heroes ko ining istorya hay! Tay pa ha! Ginoo! Masabahan ko Ginoo! Istoryahin ko! Sabot ka na ko ang kayo nga. Ibuan itong tubig. Hala! Tuon, bisabot ka na ko ang kayo! Ninda ko! Gusto to na! Mga kayo! Mga bas! Sige! Hakot ang bas doon! Medyo matang yang isatan. Medyo matang. Sinalos mo. Siya ka nang nagatubang din yung o ganun na siya kisapit. Kinapos ko. Larawan sa mananap nga dalang sungay. Nasa kong tungod.
Hugiling lang. Buhiin ko. Sige kaingon ko na, buhian ko lang ikaw kung patay ka na. Nahatag ko nang imo gusto. Giaplihan ko nang nimutanan sa mga bulawan. Imo na kadto. Unsa pa may imong gusto, Noy? Buhion ko ang akong asawa o anak. Pinagi ka ni mo, Laura. Patyon ko ikaw. Imo kong patyon? Aron mabuhi lang ang imong asawa o anak? Dili ko musugot na ilusyo. Dili! Musugot kag sa dili. Ania ka na sa akong mga kamot. Naglatay sa imong dugo ang gahom ni Gia ug pinaagi sa imong dugo. Mabuhi ang akong asawa ug anak. Ang imong dugo mo ihatag ko sa mga namatay kong mahal sa kinabuhi ug ang imong espiritu mao'y akong ihalad kang Lucifer! Ug yan ang higayuna, ihatag usab ni Lucifer kanako ang gahom nga akong gipaabot. Abi ko si Aqualus. Dayan og aki nga ako mga kaaway. Lakit ka. Kaaway ko sa tiyay. Traidor ka. Traidor! Oh! Traidor ko! Traidor! Nilood si pabalik ka. Oh, Satani! Satani! Ut mi kamiyam! Pikatum! Gusto na! Pikatum! Gusto na! Ayaw pag-ampo niya na ribulto ay sungayan! Dakotag sana na sa Ginoo ni Lucio! Ayaw pagsimba niya, Noy! Ut mi kiyam-yam! Pikatum libata Hindi ko akta! makabuhi. Huwag kayo iyang pagtapos na mo. Pikatum libata akta! Sako! Kasi kakilid! Mga patay ni Mama! Napuslat-puslat na ilang mga naog! Nakita na galing ilang mga bugog! Suwayan ko gamit ang akong gamot! Akong mga kamot! Tabangin ko nga makabuhi ko din sa akong nibutangan! Hoy, naitabo! Tungod tingali ni sa itong nga panabtog na nagtapon sa akong duha ka kamot! Inanggangawa ko sa nila nga akong kaong! Ana! Nisika ng duha ka mga mata sa ripultong mananap nga sungayan. Naminaw siya ka na ako. May gimando na kanako ang akong ginuong sungayan. Patyon ko na kuno si Laura. Kuhaan ko na sa siyang dugo o ipainom ko sa akong asawa o anak aron adto na kanila ang dugo ni Laura ug mabuhi na sila. Ha! Lang! Ang atong nawali siyang dako! Oh, bitaw dong. Yun makasod ang mga ukol. Kana dong, may nagsugo yun anak nila dong. Kinsa man! Nagtuo kong si Aquarius ang nagsugo nila ganion na nila. Nangita na silang Inday Laura. Si Mamay Laura ilang tuyo! Ay ako kong nasabtan god. Nga di yun sila kasod din hino. Di yun na sila kasod. Igo na silang mubangga og dayon. Mahog og balik. Di kita mo gawas din sa bahay ni Lucio Hadong Francel. Oh! Oh, nanay tirang! Ni ana ta sa langop. Sige, Binusa. Magsugod na kita sa pagpangita kanina. Timanay, kung makita mo si Laura. Kung ikaw man ang makakita kanina, ayaw yung pagtutok ni Laura arong dili siya mo bato ug magupok. Matuman na rin ako, Los. Napaong na! Ginoo! Napaong na ang kalimutaw! Ay, nakuha na ang kayo! Mag-agi na tadong! Dali ano eh? Pero maramang ningit-ngit ka napaong ang kayo do. Magdaon tagbalik. Ginoo. Ito ko tayong taon gawin na utang nahitabo ni Laura. Sakit na ginoo do. Ay, kabala ka do, ay kabala ka. May kahom to si Laura. Darnagot to!
Dali na noy. Ngayon na siya paingon ako. Sika kayo yung mga mata. Kadasya ang konsilyo. Ginoo. Ikaw na mahibaw na ako. Mapatay din sinilusyon ako. Laura, Noy, ayaw ipadayo ng imong tinguan ako pagpatay ng ilusyon. Nagpaabot na ako ng akong pamilya, Noy. nagkinahanglan ko sa imong dugo, Laura. Aron mabuhi sa mga akong pamilya. Pasensya na. Patyon tagyod ka. Yan na. Sa ngalan ni Lucifer, akong ihalad kanimo ang kinabuhi ning babae nga niya karon sa imong katubangan. Nagkaroon ka sa sigit ni Lucio. Dong! Babae nga na ipakitama. Lagi na kadungog lagi ko, Dong, oy! Dali na noy. May nisingkit. Ingon sa tingog ka to ni Laura. Nabati ko gayod sa dako kong dunggan. Wah! Ipunal ko kining akong bangkaw. Heraderom! Agasom! Agos! Ana! Nakita ko na ang tibok palibot. O nilapos-lapos na niya akong pananaw din sa langop. O si Lucio! O dunggapo niya si Priya! Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!